journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, hapit 200 ka mga balay sa Barangay 76-A Davao City naugdaw sa sunog. Driver sa motorsiklo, angol, human mabangga sa SUV. Sa detalye sa ato mga balita, hapit 200 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa duha ka mga purok sa Barangay 76-A Bukana, Davao City. Kapin 200 sab ka mga pamilya ang apektado. Naglisod sa pagresponde ang mga bumbero tungod sa kapiot sa dalan ug dali sa mikanit ang kalayo tungod sa kusog nga hanging habagat. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagkaguliyang ang mga residente sa duha ka purok sa St. John, Bukana, Barangay 76-A, Davao City, pasado alas 3 sa hapon kagahapon, dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa kabalayan sa lugar. Makita sa video nga iyahayog paningkamot ang mga residente sa pagsalbar sa ilang mga gamit. Sa laing video nga kuha sa residenteng si Tristan Ainen, makita ang baga og itom na kaayo nga aso gikan sa nagdilaab nga mga balay nga gama sa mga kahoy ug kalakat. Ang ubang residente sa lugar mitabang na sa mga bumbero sa pagpalong sa kalayo. Ihaysab og diskarte ang mga residente aron masalbar ang ilang kaugalingon sa peligro. Naglisod ang mga bumbero kay piot kaayo ang kalsada. Sa video, makita sab nga nagkalapok-lapok ang lawas sa ubang residente human sila miambak gikan sa ilang nasunog nga balay sanglit gipangtukod kini sa katunggan. Ug gisud-ong na lang ang hinay-hinay nga pagkaugdaw sa ilang balay. Nakita ko na ko ang kalayo sa pagtanaw na ko, pagdagan ako sa balay na sunog. Kusog naman kayong kalayo. Hindi naman ako maapas, hindi naman ako makaya ang kuhan sa fire extinguisher kay pumunta lang na ako akong fire extinguisher. Nandun siya mapalong niya, napitik-pitik, pitik-pitik naman ang kurinti sa kuhan, sa poste mo itong ngatras na lang ko. Nya naman to yung mga kauban ako diri nga mga rescuer pod nga dito man to sa bureau kon sa Agda. Mo to yung tabang diri yabos lang tubig. Kaya magdito man yung sulod kay naman sa taas ang simuno ang kuan ang kalayo. Ang kusuga nya. Ito ni atras na lang umi. Kani sir kaning tungod mismo sa akong kuan gi barugan. Kani nya padung dito sa kuan. Nabilin pa na si nagbarog. Na ako sir nya na ako'y nabantayan ng kani nag-attack ko moy among nangita mi paagi nga ko nya apaw naman kayo ang kuan kalayo. So na mo to nakasalbar ko sa kaldero. Mo to pagtanaw lang dikit na diyang kuan kay lahi ba pagka kuan sa kalayo sir kay murag kuan siya ba kanang tungod sa hangin kusog kay hangin. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, 40 ka mga balay ang ilang na record nga nasunog. Sumala ni Fire Inspector Manuelito Ong sa SIR Fire Station, padayon pa ang ilang gihimong investigasyon aron matino gyud kung unsay hinungdan ug asa nagsugod ang kalit nga pag-ulbos sa kalayo. Karong adlaw nag-conduct mi og follow-up investigation. No? Sa karon dili pa anyway, gi-invite na mo tong kung asa nagsugod ang kalayo katong okupante nga si Agnes Araceli. Actually renter ni siya sa balay ni Janet Kabilis, no, dito sa second floor nga bahin sa balay ni Janet. Og siya ang posible nakabalo unsay cause sa sunog. Kaya nga invite na mo siya karon, ipaabot na mo siya for validation. Dugay gud siya kay ang contributory ato is ang atong road access. Kaya kung tanaw ni mo ang sitwasyon, one way in, one way out. So kung makasulod ka, usa ka fire truck, maglisod na kagawas kay magsunod-sunod naman itong mga fire truck. So anak kalisod ang sitwasyon sa bumbiro.
halos mahurot ang among mga hoses para lang maabot dito sa origin of fire. Pero sa record sa barangay ug CSWDO, hapit na 200 ka mga balay ang naugdaw sa sunog kagahapon. Kapin 200 na sab kapamilya ang apektado. Gibana-banang anaa sa 1 ka milyon ka pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy na record nga naangin nga kinabuhi. Temporaryong nagpuyo sa duha ka gym sa lugar ang mga nasunugan. Nakadawat na sab sila og hinabang gikan sa gobyerno ug pribadong sektor. Kinanglan mi water gyud natural. Water ug food ana lang sa for in preparation for tulo ka adlaw nga naglisod na sila. Daghang patag kinahanglan ang ilang mga gamit o sa diha. Kunya nanawagan pud sa initse nga maadmin na sila dire para ma-validate pud nila o pila jud ka buok ang tagaan nila para sa kining temporary nga pagpatindog sa ilang balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Naangol ang driver sa motorsiklo humamabangga sa SUV sa Diversion Road, Matina Crossing, Davao City. Partikular, pasulod sa La Vista Monte Subdivision, kaganihang pasado alauna sa hapon. Gitabang sa rescue team sa barangay ang rider o gidala sa ospital. Ani ang report? Sa cellphone video nga kuha ni Philip Tumaroy, gitabang pa sa rescue team nga miyembro sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa Barangay Matina Crossing. Ang rider nga nailhan base sa iyang driver's license nga si Erwin Saranya Camilotes. Saysay sa residenteng si Ginon Dinogo. Hinay lang ang padagan sa driver sa SUV pasulod sa La Vista Monte Diversion Road. Dihang naabdan yun kini sa motorsiklo. Kanang Montero Sport, kuha na siya, hinay-hinay na siya diri. Kanya, siguro kanang motor, kusog yung daga, nag-abot na sila. O da waka kita ba? Igo pagkunat sa kuan, nautong na igo na siya, kanang reader. Nilupad na siya dito. Hinay naman padagan ng Montero. Kasi nag-abot na sila sir, parang nag-abot sa ulo. Nag-abot na sila. Kusog gurong dagan sa motor, matong naabtan yung ulo, matong nilupad siya. Nahitabo ang insidente alauna karong hapon ug nakurat sab kaayo ang driver sa SUV nga usa ka babae tungod sa panghitabo. Kay matud pa, halos nakasulod na siya sa kanto. Ang motorsiklo padulong sa south na direksyon nga giingon ni Dinugo kusog ang padagan sa rider. Gidala na sa rescue team ngadto sa ospital ang rider. Subling pahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga driver nga batasanon gyud ang defensive driving ug dili magpaturatoy ug padagan. Kinahanglan nga mo minor inig hapit na moabot sa crossing aron malikayan ang bangga. May resulta sa pagkasikop sa mga tigpayuhot ug illegal nga droga ang gipatubang striktong checkpoint sa Task Force Davao ug Davao City Police sa mga border control point sa syudad sa miaging semana sa pagpangandam sa Kadayawan Celebration sa Davao. Gikan Agosto 17 hangtod 21, 2022 nakaharang og illegal nga droga ang mga sundalo ug pulis. Nitong Agosto 17 naharang sa Sirawan checkpoint ang balor 17,600 pesos sa gituuhang shabu nga buot ipalusot sa suspitsadong nakamotorsiklo nga giilang si Arnel Saldarriega, 37 anyos, taga Purok 5, Poblasyon Santa Cruz, Davao del Sur. Agosto 21, adlawng Domingo, nakasikop sab ang mga operatiba og lalaking nagmotor nga naay dalang marijuana nga giila sa TF Davao nga si John Leonard Kabangbang, 21 anyos, taga Binugaw, Turil. Balor 300 pesos sa gituuhang pinaugang marijuana ang nasignit sa mga otoridad. Domingo sa gabi, usa ka Fenchi Tulabing Campus, 21 anyos nga taga Turil, Davao City, ang wala makalusot sa sentrong bahin sa syudad human magtago og balor 370 pesos sa gituuhang pinaugang marijuana sa Sirawan checkpoint. Samtang ang usa ka Erwin Cañas, 45 anyos nga taga Pangyan, Glan, Sarangani Province, ang nasangit sa checkpoint sa Sirawan kay walay mapakitang dokumento sa gimaneho niining motorsiklo. Ang mga suspect na turn over na sa mga police station sa Bunawan ug Turiling syudad.
Na-intercept sa Bureau of Customs Port of Ninoy Aquino International Airport ang usa ka shipment sa processed meat nga misulod sa nasod nga walay igong sanitary ug import permits. Paghiling sa mga otoridad sa check-in baggage sa Vietnamese passenger na sayran nga naasab kini processed meat, baka ug baboy nga maabot tanan sa 16 kilos. Giturn over na ngadto sa Bureau of Animal Industry ang mga nasakpan nga mga processed meat products aron isyuhan og notice of violation ang importer. Gipasabot ni District Collector Carmelita Talosan nga tanang karne og meat products kinahanglang adunay permit ug clearance sa Bureau of Animal Industry una kini i-import. Gikan Enero hangtod Hulyo ning tuiga, moabot na sa 1,176.2 kilos nga meat products sa mga pasahero gikan abroad ang nakumpiska. At tangi! Ubang miyembro sa PWD sa lungsod sa Lanao del Norte nakadawat og tricycle nga payong-payong. O unang adlaw sa klase sa mga pupil ug estudyante sa Basilan, hapsay o walay yagaw. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Kapin 17,000 ka mga pupils o estudyante sa pampubliko o pribadong eskwelahan sa Tangub City ang mitungha sa unang adlaw sa in-person classes. Hugot gihapon ginapatuman ang minimum health standards para sa mga tinun-an. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Mukapin sa 17,000 ka mga tinud-an sa mga pampublikong tunghaan sa Tangub City ang misalbot sa unang adlaw sa face-to-face classes sa Department of Education DepEd sa pagbukas na ning tuig ding tungha.
Gipadayag ni Lay Inayo ang Tangub City Schools Division Information Officer na human ang gihimong monitoring sa mga kadagkuan sa DepEd Division sa Tangub, hanay og nahimong malampuso ng unang adlaw sa pagbalik sa face-to-face classes sa matag tunghaan pinagiusab sa pakigtinabangay sa mga stakeholders niini. Dugang pa ni Inayo nga mayoriya sa mga pampubliko nga mga tunghaan ang anaa sa full blast ang pagpatuman sa face-to-face classes samtang aduna usay pipila ka mga dagkong tunghaan nga gibahin ang pagpatuman sa face-to-face classes aron nga hugot gihapon nga mapatuman ang minimum health standards. Gawas usab sa mga pampubliko nga mga tunghaan, aduna usay mikabat sa kapin 1,300 nga mipailalom sa face-to-face classes nga mga kabataan ilalom sa mga pribadong tunghaan sa Tangub City ingon man sa higher educational institution. Alayon niini gimando ni Tangub DepEd Schools Division Superintendent Nympha Lago ngadto sa mga magtutudlo og tinun-an nga ipatuman gayud ang health og safety protocols. Dugang niini nga angay usab nga gamiton ang mga media assisted instruction sama sa audio video og self-learning materials nga gigamit sa radio-based instruction og TV-based instruction og labaw sa tanan maihatag ngadto sa mga magtutudlo ang dekalidad nga edukasyon ngadto sa mga tinun-an. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gikuyugan pa sa mga ginikanan ang ilang mga anak padulong sa eskwelahan sa ilang unang adlaw sa face-to-face classes sa probinsya sa Basilan kagahapon. Gideklara sa Schools Division dito nga hapsay ug wala magkayagaw ang unang adlaw sa klase sa mga estudyante ug pupil sa probinsya. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Hapsay ug walay samok ang unang adlaw sa face-to-face classes sa pipila ka mga eskwelahan dinhi sa Lamitan City ning probinsya sa Basilan. Kagahapon makita nga excited kami padulong sa eskwelahan ang mga estudyante uban ang ilang mga ginikanan aron sa pagsulod sa klase sa unang adlaw sa ilang face-to-face classes. Hapsay ug walay samok ang unang adlaw sa ilang pag-eskwela sa mga eskwelahan dinhi sa Lamitan City niining probinsya sa Basilan. Matud pa ni Lamitan City School Division Superintendent Mayra Borja Mangkabong nga bag-o pa man nag-abli ang face-to-face classes, gisiguro kuno niya nga andam ug preparado ang matag eskwelahan aron hapsay ang pagsulod sa eskwelahan sa mga estudyante. Dugang pa ni Mangkabong nga siguruhon usab nila nga ma-accommodate ang tanang mga kabataan nga gustong moapas sa pagpa-enroll ug padayon usab sa pagpahimangno si Mangkabong sa mga estudyante ug sa mga ginikanan nga dili gayud nila hikalimtan ang padayon nga pagsunod sa Safety Health Protocol sa Department of Health o DOH aron malikayan ang pagkatap sa mga makatakod nga mga balatian hilabi na ang COVID-19 ug uban pang mga bag-ong variant nga mga viruses. Gipasalamatan usab ni Mangkabong ang mga ginikanan o mga estudyante tungod sa pagsunod o pakipagkooperar niini sa mga school policies and regulations. Lakip niini gipasalamatan ang mga PNP, militar, traffic enforcers ug uban pang mga pribadong grupo nga mitabang sa pagbantay sa seguridad ug kaluwasan sa mga kabataan samtang nagpadulong ug anaa sulod sa eskwelahan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Gihatagan og tricycle nga payong-payong ang ubang miyembro sa Persons with Disability kon PWD sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte gikan sa PCSO ug usa ka foundation. Tulo ka mga unit sa payong-payong nga tricycle ang gihatag. Ani ang report ni Michael Navarro. Gikalipay sa mga opisyalis o sa mga miyembro sa Persons with Disabilities sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte ang gihatag nga sidecar nga motor kagahapong adlaw, Agosto 22 tuig 2022 sa buntag dinhi mismo sa munisipyo sa Lala sa probinsya sa Lanao del Norte. Ang nasangpit nga motor dunay sidecar kun payong-payong kabahin sa 5 kasusamang sakyanan nga donasyon sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO og sa Golden Arrow Vision of Life Foundation isip panginabuhian sa mga miyembro sa PWD. Ang turnover ceremony gipangunahan kini ni Mayor Angel Tatayap pinaagi sa inisyatiba sa PCSO kauban sa Golden Arrow Vision of Life Foundation human kini sila mihatag og sidecar motor kun payong-payong ngadto sa usa ka PWD.
Mitambong usab sa aktibidad ang representante gikan sa PCSO, Mr. Lim Williap, presidente sa Gabolfi, Lala Administrator Nobiboy Firis, og si Naida Alcoran, PWD in charge dinhi sa lungsod. Matod ni Lim Williap, ang presidente sa Gabolfi, ang dugang pangyunit sa payong-payong ilang ihatod sa sunod nga mga adlaw. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!